alagad si Kanginan Trifon Morales, and then my partner nga po na ko diri si Randy Dayad. Kumusta ka mo tanan? Don't forget ASAP. Always say a prayer. Gamay lang yun nagkapainom mo. Alang ka ninyo may gala. Sa ating katawhan, nga nagmahal sa atong labaw magagahom. Thank you kay Lord. Sa imong gihatag ka namong grasya matagalaw. Thank you guys mga grasya. Magod ko kanunay ko pasalamat kanimo una sa tanan. Ilabi na ang awag kong katawhan. Kapag ampo may utong unahon. Pagpananangin labaw sa tanan. Ngadto sa itong labaw magagahom. Lord, again, thank you sa mga grasya na imong gihatag ka namo. Okay? Ako sa rin pasalamatan og dako ang mga pundok sa kuan kaning pagador nga maadto sa lugar nga panghatag o pang-distribute sa senior citizens assistance no. Mike ayo ang paghatag nila. Sa bisag asang kabaranggayan, kumpleto jud ayo. Salamat sa kayo sa mga senior citizen nga inspired kayo nadawat og mga cash assistance gikan sa Cebu City o sa ubang mga dapit sa mga senior citizen. Maayong pagpaminaw sa kaninyo mga senior citizen. Okay, salamat sa kayo yung pagpaminaw ninyo mga istasyon DYHP. Nga mao gyapon overall number 1 sa tibuok Kabisayan ug Mindanao. Thank you. Din agi kapugan ning HP. Wa na gyud sa ato pag panultihon institusyon na gini. Mubarog lang gini siya. Besag asa. Why makapildi. Okay. Salamat Lord sa imong gihatag sa mo nga napabilin nga paming overall number 1 sa tibuok Kabisayan ug Mindanao abot na maganis gawas. Okay, thank you kayo ni Attorney Rafael ug sa tanan nga mga kaubanan. Labi na nga sa mga Tres Marias nga hold ni ini. Okay, ni Baby, ni Ma'am Aida ug ni Paps. Okay, thank you. Salamat sa kanyo. Og ang labaw sa tanan. Pasalamat sa Ginoo. Thank you Lord. Thank you sa mga grasya. Okay. Ang suwat ang pagkaroon ng hatagan ug pagtagad no. Pinadaki ni sa usa ka lalaki ni nga napatago lang sa ngan nga Jasper kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano kay sunan ang atong sender si Jasper. Kini akong problema, bahay na sa akong asawa ba? Panahon pa nis eleksyon, nga uso kaayo diri sa among lugar ang kinamangay. Pero aron inyong yung masabta na akong istorya, inon ko anay pagsugod. In the beginning, the Lord made the earth, the heaven, the hills, and the trees. Then He created the sun and the stars, the land, the birds, the trees. He made all creatures that live in this world and told them to live by His plan. Then as He rested, the Lord sanctified the 7 days of man. More than an image of His Maker, man shall be made of His own. But because we were nothing more than human, sometimes we stumble, sometimes we fall. In the beginning, the world was bright, perfection was there for men to pray and believe in the Lord's whole life, and will have perfection again. Pre, Pre, liba ko. tingog na pre. Wala ka tingog, uyan, pre. Tingog, oy. May kayo, oy. Madayon yung eleksyon, pre. Unsa man? Dagan, tagdagan ka? Pre, bisag di pa ko ni mo ing no, pre, no? Dagan ko.
Mo ba? Mudagan mo ka na itong naiaway. Kana pa kang eleksyon. Oo, niya pre, unsa man, unsa yung partido nimo? Wa ko'y partido noolong, pre. Gusto na ko nga mag-independent ko. Naunsa. Ari kapitan pre, may kinay budget. Pre, di ko mutipon sa pundok sa kapitan, pre. Kay madamay ko siya mga binuang, pre. Daghan ako nahibaw siya mga binuhatan, eh. Laliman ka. Kadtong mga maling nga para unta sa mga konstituent. Imbis iyang ipanghatag, iya noong ipamaligya. Ya, maya na, pre. Dili ko gusto nga mamansahan ko apel siyang kahugaw, pre. Mao nga maipagmudag ko. Independent ako, pre. Mao na. Mao na muna. pre. Ang mga tao na kailanan ako, busa sila nang mahibaw mo hukom. Di ko gusto mo gamit o kwarta. Gusto na ako nga kanang limpyo nga kadaugan. Unsa Jasper? Mudagan na karong eleksyon na? Nga naman, naibawal? Hilam na Jasper, oy, tuga-tuga ba siya pakauwaw ka lang? Asa man ko napita ng pagkauaw sa liha? Oy, hala, nagtuo kang mudaog ka ng imong kalaki? Nga no di man ko? Nade kay kwarta. Oh, kay nga no. Ha? Nga na magway kwarta? Wala lang ko'y katungod nga madagan? Aw na aman, pero uy, naghago-hago lang ka. Ug nga nung maghago-hago man ko no. Tungod kay wa man kay kwarta. Unyag wa lagi kwarta. Hilam na Jasper! Murabay kag just now hinuon. Kapila na mahitabo nga sa matag eleksyon dinis ato, usog yun ng pinalitay, usong kinamangay. Nya ikaw na kay ikapalit, na kay ikakamang. Mupainit naman lang gani kag bahog-bahog kay wa na kay ikapalit ka sudan. Hasta ko na ano dalan sa noon nga kada buntag, painit ragpahan nga bahog-bahog. Sa matawang ka, oy. Ikaw may asawang way suporta sa imong bana? Natural kinahibaw naman ko nga wa gyud kay dag-anan. Ang imo diha nahog na lang kang nagsamok-samok sa eleksyon, hugaw-hugaw kalas balota. Sige lang. Ha? Ing na lang anak sali. Makadaog gani ko. Banta magsunod-sunod ka na kung asa ko, ha? Ay, sus, ginoo ko. Di gyud noon na mahitabo, Jasper. Oy, ing na lang. Kanay mong ipanulti, no? Timan ina, ha? Ha? Kauno na mo balik. Kaunon ko tao, never. Kay sultihan di ka, bisan ang imong anino, dili mo butar nimo. Ah, toy, pagkakidot pa mo sali. Unya sa diyang miabot na ang panahon sa pag-file o COC, Certificate of Candidacy. Wadyo ko ba niya sa kong asawa nga tabag ka kada ko? Unya to. Unsa man ka mari, uy? Wa makisuporta sa imong bana. Midagan ko na si Pare Jasper. Hayda, hanggaw nan dako eh. Bisag klaro kayong dili kadaog mudagan gyud. Uy, ayo sa pag-ana, mari, uy. Wa ba'y siguro? Kay ang kuan biya ang mga tao baron, mga wise na kaayo. O tinuod bitaw, wise na kaayo. Wise sapi. Pagkakaidot, gudi mo, mari, uy. Basta mare, bisag magkontrapartido pa na sila sa kapitan. Kapitan gyud ko. Lahi isa ka, mari. O mare, supporters gyud ko ni kapitan. Kay nganong mudagan man gyud na siya. Bahala siya sa iyang kinabuhi. Mari. Kabuda. Saan mo? Tanong na naman mo diya sa plane. Dada, sod mo rin. Unsa biya mo. Mauwaw make up or mauwaw Si mo mo. Unsa. Ayaw mo kauwaw na ako. Dali, sod mo. Sod mo kami. Kao mo diri. Kaya paluto na ko kasudan pa ninyo. Sige na. Oh, Kap! Sali. Nade ka diya? Ay, taon ka. Oy, main ka. Abi na ko magluib na gid ka nako. Okay, ngano ko taon, Kap? Kay bindagan mo gud imong bana, di ba? Oo, bitaw, Kap. Pero bisag unsaon pa niyag dagan, Kap. Bisag adto pa na siya dagan sa 20 Osmeña, di gihapon nakadaog. Ay mo ba? Ay gyud sa man nimo pagsiguro nga dili gid siya makadaog. Kung ang iyang anino, Kap, di mo butar niya, ako pa kaha nga iyang asawa. Unsa? Tumarog tambal ba? Pag tumarog tambal, di ba tingog? Na, unya na, uy. Ano ba na mo? Karoon na lang. Ay, bisag ugma pa ko hilantan. Karon ko nung patumaron, nayabag naman tingali ka.
Para makakuyog ka ba kay maghansiking ko ugma. Uy, pag handshaking itong imo, uy, mga mong pamangka ng imong kalihukan. Bantay gyud ka na ko sa liha. Makadaog gani ko sa liha ka. Bantay to ka mo. Kuyog baboy ka na ko. Ibili to kay nag-asa. Adihar ka tukaran ko to. Wais, tang kalain mo masuko manoong ka. Ya. Wag gigipakitang suporta na ako akong asawa. Pero paglili ko niya ba na? Imbis, ara siya na ako. At ito naman noon sa slain. Mga pagkaugmaara, naghansiking ko. Mga manang. Ay daw ka rin yung kalimti, ha? Bisang kibutang lang taong ko rin yung skinatum yan. Lipay na kayo ko, ana. Okay na, uy, wala problema. Ay lang mo ka balaka. Basta, mapwisto lang ko diya sa konseho. Ano ang mga problema ninyo? Dinis inyong dapit? Ako'y musulba na. Gamit ang Saman. kaimanan sa gobyerno. Ano ang mga kanal ninyo? Og mag-uwan, muawas mo na. Ipausap na na. Tuko dyan ko, Kaya tindahan nga, putangan ba? Tuko na. Para sa among mga pupuntaon ba? Ako ba? Basta inyo lang kong pilion, ha? Usa na sa ko mga priority. Kana mga 5-6, mga Turko, ato ng tigumon para makapadagan sila sa ilang mga negosyo din sa ato. Duta na yun, Shelly. Duta na yun. Oh. Duta Chelsea. Oh, siyempre. Nindot ko na. Basta inyo lang kong ibutang sa konseho. Di tagyod mo pakiason sa inyo mga tinguha. Ha? Ako'y bahala! Uy, silos kapitan. Naghansiking ko na sila. Alkan, si ko nila. Dagkan ko na kokor usa sila dagkan. Inaha. Si Sally mga. Uy. Si kapitan. Naghansiking sabi sila. Maglimot ha. Inaha ko yan. Wa mo kuyog na ko. Tuwa di sa mukuyog sa kapitan. Klaro na. Nahak na mabayhana na. Karon ka. Oh, may kinauli na ka. Uy, naunsa ko ka, Jasper. Bisan dinis ato, nangampanya gihapon Wa ko mangampanya. Unsa ko di ay ni niya. Hello. Ikaw ha? Inahak ka na. Ipakuyog ta ka sa akong kampanya sa kuhan shaking. Ha? Wa ka mo kuyog kay lagi hilantan ka. Pero gani ha, sa dihang nag-abot ang dito nga nag-handshake sa mga gyapong daan, sa mga lugar, dito sa kapitan nga. Ikaw pwerte mo naman kasayaw-sayaw, animala ka? Hala, magbuot man di ay. Unsay magbot? Paita gud ay ning bag-o pas politika, no? Wa gyud ay kalibutan. Unsay way kalibutan, ha? Unsa? Wa kay kalibutan. Gaya ka lang. Unsay? Kaya nga Way sabi di. Jasper sa politika, way igsuon, way asawa ug bana. Depende ra na nimo kung doon na kay diskarte. Kung mao na, diskarte diha. Unsay diskarte? Pag-unsa man ka diha di ay. Musa mo tagkalisod na imong kalaki, uy. Una sa tanan, ikaw wa kay kwarta. Samtang ako, nagsunod-sunod sa kampanya nilang kapitan, makakwarta man ko. Unsay makakwarta ka, ha? Wala makakwarta ko, uy. Kay ang mukuyog sa kampanya ni kapitan, naamay tag 200. Ikaw, unsa maihatag nimo sa mukuyog nimo sa pagpangampanya? Bisag Joseph Prot, di man kay kakahatag. Ano ka na? Now, di ka kwarta na. Ay sos, hilom diha oy. May man ko nga naong kog kwarta, pero papel maning ako di parehas na ng imo nga murag sinsiyo nga nalumpeng. Sige lang, Sally. Magmahir gyapon ka. Magmahir gyapon ka. Be, asa man ko kung napita magmahay, be. Sulti, asa ko napita magmahay, ha, Basta Jasper? magmahir ka. Sulti, ante ka, Jasper, ha? Dugay na kong nagmahay kung anong ikaw ang akong gibinyuan. Bida, di pala asawa. Kaayaw. Nap. Helam di ay, may lang kastorya. Timan nila, ha? May adlaw kang mo. May adlaw rang mo gabiin mo. Oo, oy, timan-an dyan na ako, Jasper. May gabi irasang muhayag, Jasper. Ano ko tang mo ayag, man? Na may poste. Hilom, ha? May poste lagi.
Unya, pundir mo na, ha? Wa mo na mailisi sa taga City Hall. Tan-aon tanan rugman ni Maho baka ining eleksyon na. Mas may pangbuwad nimo kay bisag layo pa na ni Maho na. Pagkakito to yung Pep! Hibaw ko nga namurag uga na kaya na ko ako asawa. Pero nangit alam ko tukmang ebidensya. Maong ipanidaan ako ang iyang mga lihok. Gano ba di ay? O sa mga pabiliman ni mo ang sali nga imong asawa? Ang butang ko eh. Napa ba kay gugma na ako ni kong asawa eh? Masigwa na di mo na bisi-bisi. Mao nga naugaw ng likid ang katuban. Ang buting ko eh. Napa pa gugma na kong asawa, marugwa naman siguro. Ako pa rin mo, no? Zero na rin imong asawa. Basta gimingaw na. Kaya na'y panahon ka para niya. Mao nang nabugnaw na nasa mo. Mga blita. Alik na may noon ko. Ayaw ka blita. Berisuha. Raon sapat. Mura bang hinuon kag just now. Yusa, ako pati mo, no? Basta makita ni mo naghigda, kamanga, ha? O kubida yun. Inko. Tinungod ka, Inko? Pero, unya lang tingali na. Inko hindi ko man sa eleksyon. Ikaw, magkakailang ay kagani, basig mo hilak na lang unya ka. Makupan ni mo, no? Kamanga na. Unya, nang labay mga adlaw, may abot ng bispira sa eleksyon. Unya kay last day na lagi, mauto nga, di lagay ko magdugay kay murag kapoy naman. Mapauli ko sa iyo ron. Mo relax na ko. Kay ugma ng eleksyon. Mga mangunta pero wa masay waward. Paiita ni mo dagat ang wa ditay kwarta Sakto gid sa sali ay. Husto gyud. Mauli ko. Unya maghinahinay kog suod sa bahay. Akong kamangon si Sali. Walang magtildi. Basta makakamang ang kurot. Ni anak ko sa bahay. Nagtuo si Sali nga ugma pa ko pauli. Mao nga, kamangon ako siya. Maghinay ko suod. Uy, apli man pultahan. Wa man manirado Sali. Tanahon ako sa kwarto. Maklaro ko sa Sali nga nagigda. Ngit-ngit bitaw. Dili siya makailan ako. Sudlon ko siya sa kwarto ako kamangon. Maghinay lang ko. Naanak ko sa suod. Naara si Sali. Karon, kamangon ko na siya. Kalame! Bilihok siya. Kap, ikaw na Kap. Dali na Kap, kamangan ako. Ganina na ako nagpaapot. Ing, pasigawan ako ni Suga. Ay! Daan palagi yun ko. Ikaw lagi ni Jasper. Hello! Ako yung mong gihuwat? Ikaw, uy, O nganong kapitan may imong gisampit ako? Ay, di ba midagan man ka? So natural nga, mga mangyod ka, di ba? Pero dili kapitan akong ginaganan, day. Di ay. Konsihal ko, Sali. Konsihal, di ay kadong. Mauni ko problema ron. Nasakpan ako nga si kapitan mao gid iyang gipaabot nga mao'y mukamang niya. Wa man siya magtuong ako to niabot. Karon, mutan ako.
Pwede ba na ko na siya magkiha? Palihog tambagi ko ninyo. Kung saman kung kamong pasultihon, Jasper. Hello, Lord! Nga sa tanan po na ito mga dagko, inom sa taog, said Panyawan Coffee. Mao na yung pinaka-the best na ito imnon kada padutas trabaho. Inom tadaas bahay og said Panyawan Coffee. Mao na nga lagsik tas daas sa atong trabahoan niya. Daghatag benepisyo nga madawat aning ato ang said Panyawan Coffee. Okay, salamat kayo, Ate Pres. Okay, og pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, cholesterol, katutaas ug sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom na daan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon, unay kamukaon sa imong paniudto. Mao gyapon, unay kamukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na itong na problema bahin sa kidney ug UTI. Di na taangay mahadlok or mabalaka ng atong gibati. Tungod kay dunan ay makatambal, makapaalibyo, makaayo ang atong gibati bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula. Sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Sa tanan po dato mga kaigsuunan, salamat kay ninyo sa paghimog number 1 sa tuwang number 1 nga plus ang said liniment oil. Salamat gyud kay ninyo. Unya sabuta nga kaning ato ang said liniment oil kay bawo naman mga tinuod nimo wag tang sa tupanuhot. Pamaol panakit sa kilawasan, varicose veins, katul kuto sa kabataan. Ilikay pagyuta sa dinggi kung mga plus ta sa said liniment oil. Nga anar ra to mapalit sa butika, di ba kayo gali? Butika. Layat ako. Agi layat ko gili. Oops! Okay. Mga igsoon sa butika rin ganat. Layat. Nagkatagpilaw ko na, layat pa. Sayang Pilaw sa ka? tanan pa. Ato ra gyud tas butika gams. Ato gyud ang tinuod kanto nga Said Liniment Oil. Tuwa, bitaw. Di gyud ta mo palit ang lain butika ra gyud. Kay ato tas gawas impake gyud ta sa ato tas gawas palit kams. Kay bawo na tinguan ko doon. Tinguan. Impake gyud sa ato tas gawas kay daghan na kay mga binuang tas gawas. Binuang. Busa mga igsoon na mo, mga suki na mo dig paminaw, ali gyud ta palit sa butika sa Said Liniment Oil. Og di gali sa Facebook na lang, no? Facebook. Bisitayan na to ang page sa Said Marketing. Nga i-type ninyo ang Panyawan Herbals. O ayaw kalimot nga i-like na to ang page mga igsoon. Like, oy. Makita rin tanan ang mga genuine Said Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Said Marketing mapalit na po nato sa Shopee. Shopee. O muna siya mga igala. Muna nga, gab ako na igala si Richard Gam kay ang iyarabang kanang barkada sa gatong tigrive niya ba. Atong tigabita na ba na si Richard Richard Gomez, ang atong mayor sa Ormoc. Richard Amili ba? Richard. Katong tigabita na itong Panyawan. Kuya kay ba, sa una niya karon Said Liniment Oil naman. Said Liniment Oil. Mga sukitan na gams. Okay, Bam. Hello! Kato ang mga staff, and kato mga drivers, mga conductors, o kato mga nagdas sa mga van, sa Tubigon, Carmen Bohol, no? Edgar Llorente, Matinaw, Carmen Bohol, ingon sab sila ni Arnold Dagom, no? O malaing nga po mga vihay, at masakyan na silang tito, silang yaki diha para sa Carmen, gikan sa Tubigon. Ingon man sab, salamat kayo pagpaminaw ni Dr. Lorna sa Bandal, dire sa may downtown area sa Cebu, ug mga staff, o si Sir Leo Calumba sa
van rental. Salamat kayo, sir. Ang inyong pamilya, ang inyong mga kabataan, ang inyong mga staff sa inyong mga trabahoan. Inggang nyo sila paggamit sa itong Said Celebrity Kojic Beauty Soap. Kaya doon na kanima sangkap sa kulutat tayo o papaya extract. Ang manosab ang natural moisturizer. O doon na kanima sangkap sa para sa atong blackheads, whiteheads, mga up-up, mga katol-katol, mga pugis-pugis. Sa ingon nga paagi, magpabilin nga, kutis artista ang younger looking kita. Mga ginang sa panibalay, ha? I-maintain lamang na ito ang Said Celebrity Kojic Beauty Soap. Labi na kanimo diya, Sister Mia Alcalde sa Lagunde, Oslob, Cebu, og ni Miko Sistoso. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender dato karong adlaw. Si Jasper, Ate Pres. Jasper. Okay, this Jasper, dagan siya kutsihal. Karon niya asawa, wag yung taon mo kuha niya. Niya, Suporta. suporta niya, gitambagan siya siyang katong inko nga, basig, kuhaan, wala ni milabti, kamangan ni mo asawa. Yeah. Ikamang niya, Ate Pres, pag uli niya sa bahay, kaya tuwag naman yung asawa, ikamang. Yeah. Pag ngit-ngit pang kuhaan, ngit-ngit pang kayong kwarto nila, kaya gipaw nga suga, pag gakos niya sa asawa siya, niya na may asawa, Kap, ikaw na ni Kap. Hala, oy. Sa una na. Hala, paikan na. Pasuga niya suga. Ipasiga niya suga. Yeah. Pasiga suga siya. Uy, daan pag yung Jasper. Ikaw, saya ko nga. Imong itaw, ingon, Kap. Nidagan mo sa Kap. Ay, natural mo na nga. Pakamang. Kinidagan mo kang kapitan. Nidagan mo kang kapitan. Kutsihal akong daganan. Hala, oy. So, ano na natin, Pres? Ano, pagkuhay nga, Kap, may gingan. Sa iyang, bana. To. Kap, ikaw na ni Kap. Dili ganina rin kung gawat mo. Makaduda, yun, oy. Maduday. Makaduda. Awit. Makaduda. Awit sa krus bintana. Maya di mo rin patire. Pwede ba? Patiran ba? Ang Likaran ko na rin sa Ate Pres. Ala, no. Porte ito pa rin yung niya na naon ta. Bitaw. Bati, makapaduda, yun. Yung minaw ko murag iugsok na ko. Ala, no. May tawdi na ako pasakitan. Ingnon ako, layas lang dahil kay. Pauli las inyo. Pauli lang sa inyo. Buang. Pero nga no, pero dili sa ka makaingon nga isa to kaning alimangawan. Ay, Dili lumawan ko. kay Wa, gapaabot Gapaabot kit siya. Abrid ang pultahan. Abli ng pultahan. Kaya paabot sa mukamang. Doon na Nga pag-ingon nga, Kap, gahuat ko na mo, Kap. Ang doon. gadarabas, kapitan, gaol sa ring dako. Ang gada? Kisa man. Gili. No comment. Ari sa tapapambit lang, Agi. Mateo 20, versikulo 27. Ug kung usa ka ninyo gusto nga labaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya kaninyo. Kini ako ning ibasa para niya kinilang sad siya. Para lang. Karon, Karon, katong kamang. Aris kamang. Yeah. Panultihon 22, versikulo 14. Karon. Gingon dire. Oh, nawala. Hala! Ay, madaron! Nari. Nari ka ka. Siyuda ba mo? Kamang Yara. tao. Kamang tao kay Bruson. Panultihon 22, versikulo 14. Ingon dire Goliath. Agi. Basig buwan. Ang pagpanintal sa usa ka bigaon, usa ka litag. Mabitik niini ang mga gikasilagan sa Dios. Gili, litag din ang imo gili. Kana di gulyat nga. Kana di gulyat nga kanang maralitan murag na imo tintal natin mo. Ayaw sa unya musugot ta, mukuyog ta. Nabitik ta unya kita gikasilagan na dito daan sa Ginoo. Naman dire oh. Tinaw de. Ang pagpanintal sa usa ka bigaon, usa ka litag. Mabitik niini ang mga gikasilagan sa Dios. Gili kay nang tintal ti Pres no. Dili sa inyo kami mga lalaki ti Pres kaya na maghihigayon nga masuta ng mga kadang barbar ana. Anya. Musabak gali ng mga GRO ti Pres madagyo ka. Mao ba? Madagyo ka ti Pres di rin kuan. Di mo Isa na. dili gwapa la, Goliath. Kana sa ganahan ka kay mamili maka. Laki. Mamili maka buwan na kag mga barbar na mga GRO. Na isuon mo na sila murag aquarium. Nya ikaw may mopili og babae nga kanako kana. Di ay. Pero ako kasuhay na Ate Pres. Wa gyud ko kasuhay ana, honest lang. Ano mo voice of experience? Nakasumi ka rin na kami ni Tiban. Dayon. Nakasumi ka rin na.
Pero kita ako mag-GR ana kami sigili kita mi among gyud. Sa arena. Arena bar ba kanang arena Amo na arena? Oh, di na sa tuwa ba. Dini, Oh. arena angan. Oh, nakashow mi kay gipasyalida mis ni Tiban. Dayon. Tinuod gyud makita nimo pero Mao nakakita mo go Sa inyong mga audience dito. kana mga nang inom nagaon ano Ah, inom di- murawan lang anniversary. Di ay. Oh, pero matinuod gyud ati president mga naam gyud mga GRO. Mao day ni sabak ni mong usay ka babae. Wa ko din sa Ang hapit ko inyong sa baki. Hapit ko sa baki pero Sabay wa ko. sabakan ninyo. Wa ko nang padakay kuyawan. Gili, sigili sabakan. Siya mo ikisabakan. Kani sa kabay ko. Ito si aning tiban. Wala ay botang to padang go. Butanan ninyo, no? Ako ati pre suwayan gyud ko nga tentasyon ba grabe oy. Pero makaana ko nga kuyawan mo ko nga Magduda ko mutuo ba ko ni dili kuyawan ko kanang nay katong mga sakit ati pre ba ato Di ko naman sabak. unya di ba madam ka Madaha ka? madam ka sabakan ka. Kadali sa di mo madam. Madaha ka eh, di. Madaha kayo niya, labi na bata. Batanon pa ka? Dito, no? Yung Madaha. guwapa. Guwapa. Mau ba? Oo, madaha dyan kayo. Di ba, yung nga kuan. Sakto nang gingo mabina. Mga bandaha yung ka, tentasyon, yung salagan ka sa Diyos na daan, anak. Di ay. Sakto Goliath. nang babay. Hinumdum ka katong ipasuroy talan na Mr. Kanoy sa Baguio. Oo. 1989. Oo nga naman. Unya pagkuman sa Baguio, ipastay po ta sa Manila og laing usa ka semana. Unya ingon to sa aning Ma'am Susan nga kamo asa mo gusto nga mulaag. Ang katong empleyado sa hotel atong ipuy-an Goliath. Parehas man siya nako. Ingon siya nga dadto ta kanyang gabi sa gay bar. Ato ba mga dancer, mga laki nga maghubo press. Gidakon niya. Gitawag to isang laki niya nga ipatibol sa ako. Nga gingnan ko niya nga kanang, may mga rooms naman dyan sa likod. Ikaw nang bahala. Ana, ako kung una, huwag mo kuyo ko, anang laki, huwag mo kuyo ng kwarta. Kaigor mo ko gidaan niya, huwag mo kuyo ng kwarta. Ambot ka, kung doon na pa kuyo kwarta adto. Gwapo ka yung laki. Kasi ka magdagkwarta, bam. Suri man mo. Wa mo ko kibaw ng ana di ay nga pataparan ko niyang laki asa ko padpan na. Dili, bisan. Uy, nasuri ka. Magdagkwarta ka. Gidaram Saan ka, bay? ko niya. Ya karon kanang naang ug dapat nga ko kwarta basig mabitik ko adto. Anak, good. Oh. Pero Yeah. labing siguro, imatag 20 ra, good. Pagkapili sa gamay ko mahal ro bahog. Wala to ba? Pagkapinito ko ang dewi, gano'n para punudol. Karon Goliath, ako nang istorya ang laki. Ah. Bakit ka pumasok sa ganito trabaho? Ang gwapo-gwapo mo. Ano siya nga, wala akong magawa talaga. At saka nag-aral ako. Nag-aral ko no siya maadlaw niya, magabi, masayaw siya dito. Managi mga inana. Oo. Kanang mga katarungan ng inana, pero kibaw ng atik-atik na. Pero kato akong game Goliath, kung nakadapa ko kwarta ato, sumukuyo ko, sumahukog, natuman to na sa Bible nga nabitik ko. Unya, mabitik ko na mukuyog ka, gikasilagan na daan sa Ginoo. Tinood na. Balik ta. Wala, balik ta. Karon, kani. Oh, so Ato dito. sihag yo Jasper, ug wa ba magbinuang ng imong asawa. Unya, nakapay na ti preso, wag yun mo suportan niya yung asawa. Mao karon. Oh, lakaw siya, di mo kuyog Mao, niya. oo. Ato kuyog sa kapitan. Ala Oh, ka. mao na. Ang makakwarta mo kurtis sa kapitan, ikaw, ang kay kwarta. Loy. Oh. Oh, kana usan na Goliath. Upload yung asawa. Oh, Sige. usan na Goliath. Nordi Bisan maayo. to ug dili siya masuporta si ang bana. Ano, alas bay? Ano Pagkuyog sa niya. balay? Dili kay nag-handshaking siya, ang kapitan gagkasugat nag-handshake siya. Ay, ang asawa dito mo yung nagsaw-sayaw mo nag-entertain sa Oh. mga tao. Di ay. Oh, tinod bitaw kani klaro na Dili kani maayo. dong Dili Jasper. maayo. Adi na ni Mr. ko anon dong Jasper. Klaro na kani. Pahunatal na ni mo asawa dong. Pasayloan na kay matod pang Patriciano, i-share na inyong asawa. Di ay. Oh, i-share sa pare. Karong Pasko, share atoy. Share atoy. Ha? Andi agi naman. Magbugol Goliath. Patriciano Adi. do. Goliath. Ha? Abri ang pultahan. Abri ang pultahan. Pag-abot sa bana ni kamang siya, ni Ah. asawa nga, ikaw na ni kapitan. Oh, Karon, atong balihon ang istorya. Oh, karon. higdadres ba dong, ako'y mo kamang nimo. Kailangan na ko na dito naman nun. Kung ako ang puzzle, tihon.